Karon adlaw sa Martes sa ikanapulog duha nga semana sa tuig. Ang Golden Rule, buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Dawyano ugani sayon. Apan pagkahumandayon og sulti niya niini sa iyang mga sumusunod, si Jesus mipasidaan kanila nga ang dalan sa pagkamatarong sigpit ug malisod. Ang atong kaugalingong kasinatian ug ang atong nasayran sa kalibutan libot kanato magtug-an nga sakto si Jesus. Tungod sa pipila ka mga rason, malisod ang pagbuhat unsay matarong. Nganong malisod man kaayo? Unsay naghimong malisod sundon sa dalan sa pagkamatarong? Dili mahimong dili nato hisgutan ang mga paagi nga ang sala naguba sa atong kalibutan. Bisan ang bunyag nagwagtang sa sala gikan sa atong mga kalag, ang epekto niini diha sa atong kultura nagpabiling anaa diha sa mapadayunong hilig sa pagpakasala. Ang pagsunod sa Golden Rule nagkinahanglan sa kanunayng pagtagad sa mga panginahanglan sa uban. Kanang matang sa pagtagad, nagkinahanglan og panahon ug paghago, inubanan sa dakong tinguha sa dili paghinakog. Matag higayon nga gipalambo ang kahakog ug ang kabangis samtang ang kaayo ug ang kalumo gibiay-biay, ang dalan nahimong masigpit. Matag higayon nga unahon nato pagtagad ang mga panginahanglan sa uban kaysa atong kaugalingong mga tinguha, ang dalan nahimong masigpit. Bisan sigpit ang dalan, ang panaw ngadto sa Dios kanunayng tako sa atong paningkamot. Pamalandong, sa akong pagpamuhat ug sa akong pagpakiglambigit sa isig katawo, kanunay ba nakong gihinumduman ang Golden Rule? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Dato nakaayo si Abram, may mga karnero siya, mga kanding, mga baka, ug mga salapi ug bulawan. Si Lot nga mikuyog kang Abram, may mga karnero usab, mga kanding ug mga baka, ug may mga tawo nga uban kaniya sa iyang pagkampo. Ug tungod kay daghan naman kaayo kahayupan sila si Abram ug si Lot, dili na paigo ang sibsibanan alang sa ilang mga kahayupan kung magtipon sila pagpuyo. Busa nagkaaway ang mga magbalantay sa kahayupan ni Abram ug ang mga magbalantay sa kahayupan ni Lot. Niadtong panahona ang mga Kanaanhon ug mga Perisihanon nagpuyo pa sa maong yuta. Unya miingon si Abram kang Lot, dili angay mag-away ang imong mga tawo ug ang akoa kay paryente man kita. Magbulag lang kita. Pagpilig yuta nga buot mong puy-an ug biya kanako. Kun adto ka sa usa ka dapit, adto ako sa lain. Busa giluko pagtan-aw ni Lot ang palibot ug nakita niya nga ang tibuok walog sa Hordan hangtod ngadto sa Suar daghag tubig sama sa tanaman sa Ginoo o sama sa yuta sa Ehipto. Nahitabo kini sa wala palaglaga sa Ginoo ang mga syudad sa Sodoma ug Gomora. Gipili ni Lot ang tibuok walog sa Hordan ug mipanaw siya padulong sa sidlakan. Sa ingon ni ining paagiha, nagbulag sila si Abram. Si Abram didto magpuyo sa Kanaan ug si Lot didto sa mga syudad sa kapatagan.
Nagkampo si Lot duol sa Sodoma. Dautan kaayo ang mga tawo didto ug nagpakasala sila sa Ginoo. Sa mibiya na si Lot, ang Ginoo miingon kang Abram, gikan sa imong nahimutangan, lantawa pag-ayo ang tanang dapit. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat ang tanang yuta nga imong makita ug maimo na kini sa dayon. Padaghanon ko ang imong mga kaliwat ug walay makaihap kanila. Masayon pa ang pag-ihap sa abog kaysa pag-ihap sa inyong mga kaliwat. Busa pangandam ug suruya ang tibuok yuta kay ihatag ko kining tanan kanimo. Ug mibalhin si Abram ug didto magpuyo duol sa sagradong mga kahoy ni Mamre sa Hebron ug nagbuhat siyag halaran didto alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang maghimo sa katarungan magpuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala ug nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing ug wala magsultig dautan sa iyang dila. Ang maghimo sa katarungan magpuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig katawo, ni magpasangil batok sa iyang silingan. Pinaagi kaniya ang sad-an gitamay, samtang nagpasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang maghimo sa katarungan magpuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto sa hilabihan sa iyang sapi, ug wala mudawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat ni ining mga butanga, dili gayud masamok. Ang maghimo sa katarungan magpuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig mosumbalik sila ug mupaa kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo, kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulun-an sa mga propeta. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno, ug kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug diutay ra ang nakakaplag niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.